Inig ko, video lang Kanang muhilak siya. Anton mahuman. Muhilak pa ka na muhilak. Wala sakit eh? Smile kag video ka. Smile kag video ka. Video ka oh. Ano hello. Yay! Wala na kanya. Kaya kung man sa mga dugo na mo. Sticky mong dugo. Oh, pagkasakit tayo. Sakit tayo. Yan lang yun. Sakit tayo. Hindi ba ko na kutin? Anyway. Pagkasakit tayo. Orang yan siya nagabati ba? Wapag Ano magawa. din ang magbati te? Ito. Oh. Puti lagi tanaw din niya yung tiin. Napagkita mo gawa sa bata no? Mga 7, 8 muna. Ito nakita na. Sakit tayo na dito na. Magborta naman. Hawa oh. Borta ang ganit. Oo. Asa man? Ayan na raman mo. Window. Ay, video ko sa Esther nga nagsikatawa dong. Ito yan. Uy. Oh, iba pa dito pa. Ito ba? Akay. Sali na yan, osteoarthritis. Bunga. Bunga kayo. Mamay kuan na baro osteoarthritis. Ano, hindi ko maghilot. Inom ka Ito ba? ay, hibot na lang. Tara, video, hello! Hi! Taraw yang naw, yang naw. Sakit kayo na ulit dito, hinahinay. Sakit kayo. Hinay na kinite. Hindi na pwede ko. Hinay ra na kaya 20 ram. Parcel, parcel. Ha? Parcel. Ugma tayo, lakaw na ka. Eh, oho. Eh, ugma, makalakaw na ka, ugma. Eh, lakaw na ka, ugma, eh. Eh, ugma, lakaw na ni Bar. Buwang. Ala nag-uwang ang hiro. Kayo. Ay. Nana, di mo magbati. Wa amon. Wa akong cellphone mon ba. Kaya nga, balik yan. Please, ka nulonik. Bless. Sama. La, Eric, sakit kay Eric. la. Kasakitan ka. Sabi pa nung mo ay. Labi kay sakit to eh. Sakit lang. Sikit lang doon. La. Linog! La. Ah. Taligsik raman. Wala na no. Kita na oy. Hinay na lang taligsik. Naman? Ano man? Kasakitan. Wala na ka? Yawa dito makilala pino. Oo, makilala. Kuan mo pahangin no. Wala na dos lagi, bagyo na dos lagi. Guba pa ng balay. Guba ang mga tent no. Diba, gikan sa linog daw. Nagipagyo. Ipo-ipo Lampos, sila. kampurnas na kay. Nagulan og ice. Naman gikuan man ganina sa. Mano gani? Nagulan og ice. Karon wala na naminyo na po luwi na Ano? ito. Mga ice na naman Julin. Di ko lang. Kusog ng hangin, ulan. Kuan man daw na may ipo-ipo daw. Tanan na lagi sabay ba? Buhawi. Huawei gani. Kita lagi cross TVP nang lupad lagi ang taon nilang mga tent nila ba. Pila naman ang 10 taon. Saan ka lagi na pa? Lupad. Pero bagi ako eh bato. Kita oy.
Nagidila. Naligawas. Dila ba? Asa man? Asa Oh, nagawa wala sa na. dila? YouTube Asa pa na nagawa? to. Asa man nagawa sa dila? Wala oy. Joke. Ginana lang din siya inig magabi ulit sa mga mangingiubuon. Gasto kay itong kante ba? Mapurtoy ka na. Wala naman na siya ng kwan. Daya pa. Gani, pantayan mo ba talaga? Ito. Wala siya. Ay, Duster. kapalian din ko eh. Sino kung baliwan rin. Paliante ko, buko masipyat eh. Uy, Ito po, ma'am. Balian. Ay, pagtakilid. Latigo na karon. Ano raw, nindot to. Yung ano? Suloy-suloy do. Mundo lang ba? Nondo to be. Tama na guro, oy. Ina. Tama naman. Primero naman ang pek ganun paghilot yung doktor, tig ng sakita. Pag mawa na tong mga lusay niya, istig balik-balikon to nimo. Wala na sakit. Nga na mo sinit ko hilot. Sakit na lagi ko pi. Ina kapito na slide ko sa sorry. Kasi kita mo kay nagikap na ko te. Sa kabuhan pa ba, nahinay lang yung ko niya hilot. Kada kuan, magabi ba. Lekter, kadigdo ko Kita mo kay nagikap na ko. Ya, motor na. Te, Naulian ko na. sakitan mo lang te, nagikap na ko. Sakit lagi eh. Wala pa mawala. Ang panahon. Wala pa mawala. Ginagwantar mo guna nimo. Mang tama Wala na. ko na ah. Mang tama na, mang. Ang tao maglakaw te. Mang ayaw na yun. Maglakaw tao kabalo ko. Ayaw na.